Maayong gabi mga night watchers. Kumusta ang matag usa? Sa dili pa ta magsugod, magampo ta. Panginoong Dios, daghang salamat sa kagabion karon. Aniana sa kami aron sa pagpaminaw sa imong mga pulong ugad. Salamat Ginoo sa imong presensya na magauban kanamo karong kagabion. Abri ang among mga hunahuna ug kasing-kasing aron masabtan ang imong mga pulong. Tagay Ginoo ang matag usa og kalinaw sa panghuna-huna bisan pa man sa akoa na magdala sa imong mensahe. Tagay kog dugang kaalam Panginoon. Uban nimi Ginoo sa imong presensya karong kagabion hangtod sa among paghuman. Ikaw lamang ang mga himaya sa pangalan ni Jesus. Amen. Kinsa dili ang makaingon nga na dili gyud niya makalimtan ang mga nangagi, labi na kadtong mga kaagi nga dili maayo. Kita tanan guro no inaana ta. Dili jud ta malimot sa mga negatibo na mga kaagi sa ato ang mga kinabuhi. Pero naay mga rason ug nganong kinahanglan nga malimtan nato ang mga nangagi. So ikaw ug ako natay mga past experience sa ato ang mga kinabuhi nga lisod jud kaayo nato nga makalimtan. Unya wala ta kabalo nga sa atong paghandom ani labi na gyud sa mga negatibo nga kaagi do na siya dili maayong epekto sa pagpangalaga diha na sa Ginoo. Mo na nga ingon diha sa Isaiah 43 verse 11. Apan ang Dios maingon, ayaw na hinumdumi ang nangagi ug ayaw pagpabilin diha sa mga butang sa karaang panahon. Ug ingon po diha sa Filipos 3 verse 13. Hinuon mga igsoon, wala gayud ako naghuna-huna nga makabot ko na ang akong gitinguha. Ang gihimo ko mao ang paghikalimot sa nangagi ug ang pagpaningkamot kutob sa mahimo aron makaabot sa dag-anan. No nganong kinahanglan man nga kalimtan ang mga nangagi sa ato ang kinabuhi. Kay importante nga ato ning siyang makalimtan labi na gyud nga nangalagad na ta diana sa Ginoo. Kay daghan kayong mga Kristohanon karon nga dili maayo ang kahimtang sa ilang kinabuhi. Unya daghang babag sa ilang kinabuhi nga naglisod sila og gawas. Unya wala sila'y freedom, wala sila'y joy, walay peace of mind tungod kay dili nila makalimtan ang nangagi sa ilaang kinabuhi. Dapat atong mabalaan, dapat atong masayran ang mga rason ug nganong atong kalimtan ang mga nangagi kay daghan kaayo mga Kristohanon nga na backslide, diba? Naapod mga positibo nga dili dapat angay nga kalimtan, no? Parehaan ang mga good memories, no? Nga nahitabo nato sa mga nangagi. Pwede na natong hinumduman ang mga positibo nga mga kaagi. No, pero ang mga negatibo nga nangagi, no, nga nahitabo sa ato ang kinabuhi, angay na natong kalimtan nga hangtod karon nabugatan ta. Murag wala tay joy tungod kay mahinumduman pa nato ang mga nangagi. Naiuban nga dili pa malimtan kung giyon sa ila ang mga ginikanan sa una kung giunsa sila pagmaltrato sa gagmay pa sila. Giunsa sila pagpasipala sa una sa ilang mga ginikanan. Sa una, grabe kaayo nga maka-disiplina ang mga ginikanan sa ilaang mga anak, no? Mo nang karong kagabion na lang ko'y tulo ka rason ug nganong dapat ato ang kalimtan ang mga nagagi. Una kay maghatag kini og dili maayong resulta sa atong kinabuhi. Mo nang niingon si Apostol Pablo nga
Ang iyang gihimo karon mao ang paghikalimot sa nangagi. Kay si Apostol Pablo nakaagi pod siya og mga bad experience sa iyahang kinabuhi. No, si Isaiah sad niingon pod nga ayaw pagpabilin diha sa mga butang sa karaang panahon. Nganuman kay daghang mga tawo ang nabugatan sa ilang mga kaagi, walay freedom. Mo nang ingon sa Isaiah 43 verse 18 nga dili magpabilin sa mga butang nga karaan kay naghatag ni og dili maayong resulta sa ato ang kinabuhi. No, example no, kung maghandom man gud ta sa mga nangagi sa ato ang mga kinabuhi, no. Sample no kanang naay pamilya nga magtapok-tapok, no. Kung magkatapok ang pamilya dili jud malikayan ang inom labi na ang imong ubang pamilya dili pa Kristohanon. No, ug sa dihang mga hubog na nagkabangi na kay isiguting kayay naman dayon sila sa ilahang mga kaagi sa una nga katong mga dili maayo. No, so ang usa masuko. Ug diha na dayon magsugod ang away, no. Mao na nga makahatag ni nato og dili maayong resulta sa ato ang kinabuhi, no, kung ato pang hinumduman ang mga nangagi. Usa ni nga makapatrigger o makapapukaw sa atong mga kasuko kung atong hinumduman ang atong mga kaagi nga dili maayo. Mo nang dapat kinahanglan ato na gyud na siyang walaon, no, dili na nato na hinumduman. Kay ingon diya sa Santiago 1 verse 20, ang kasuko sa tao dili makatabang sa pagkabot sa matarong nga katuyuan sa Dios, no. Ang Ginoo na di siya katuyuan sa atoa, pero kung masuk-anon ta tungod kay sige ta og hinumdum sa mga nangagi, dili ni makatabang sa ato ang pagpangalaga diha sa Ginoo. So isip mga Kristohanon, dili ta magkiglantugi sa atong mga kaagi nga dili maayo kay makadugang ra ni sa ato ang mga problema. Dapat move on na ta aron dili ta mawadan og paglaom. Ug ang ikaduhang rason og nganong dapat nato kalimtan ang mga dili maayong mga kaagi sa ato ang kinabuhi kay aron ikaduha dili galungan ni Satanas ang atong ang mga hunahuna. Mga kinahanglan nga atong kalimtan ang mga kaagi nga dili maayo. Kay aron dili ta matintal. No, dili ta madala ni Satanas sa pagbuhat og dili maayo nga mga butang. Kay ug dili nato kalimtan kanunay ta niyang pahinumduman sa mga nangagi nga dili maayo. Ug mao ni hinungdan nganong dili ta maka-forward. Dili ta maka-move on. Ug labaw sa tanan dili na nato no balikan ang mga nangagi. Kay kung dili nato kalimtan magbaton ta og kalagot ug kasuko sa atong ang isig katawo. Ug mao ni siya hinungdan nganong mababagan ang atong mga pag-ampo. Ingon diha sa Marcos 11 verse 25, inigtindog ninyo aron mag-ampo. Kung aduna kamoy kayugot batok kang bisan kinsa, pasayloa una siya aron ang inyong amahan nga atoa sa langit mopasaylo usab kaninyo. No, kining kayugot or kasuko ug mag-ampo ta sa Ginoo nya Kristohanon ta. Kung mangayo ta sa Ginoo dayon nagpabilin sa atong kasing-kasing na masuk-anon ta sa ato ang isig katawo maglisod og tubag ang Ginoo sa ato ang mga pag-ampo. Kay nagpabilin man ta sa kayugot. Ang kayugot makababag ni sa ato ang mga pag-ampo.
bisan pa ug unsaon nato sa pag-ampo kun naa ang kayugot or kasuko sa ato isig katawo dili jud magmalamposon sa ato ang kinabuhi. No, mao nang likayan nato ang kasuko sa atong isig katawo. Dili na ta maghandom sa mga nangagi aron mawala na ang mga kasuko sa ato ang kasing-kasing, no? Dayon ang last nga rason nganong kinahanglan natong kalimtan ang mga ningagi kay ang last at ikatulo maghatag kini og kagawasan, no? Freedom. Daghang mga Kristohanon karon nga murag dili gawasnon nganuman kay daghang babag sa kinabuhi. Mo na nga nindot atong i-let go ang atong mga nangagi kay aron tagaan ta og freedom sa Ginoo. Tagaan ta og peace of mind sa Ginoo ug joy sa ato ang mga kasing-kasing samtang nangalagad ka sa Ginoo. Dili tanang Kristohanon karon nga joyfully nag-serve sa Ginoo. Dili po tanang Kristohanon karon nga dunay peace of mind. Ug unsay rason? Tungod kay dili nato malit go ang mga nangagi nga nahitabo sa ato ang mga kinabuhi, no? Mo na nga importante kayo na dapat atong kalimtan ang mga nangagi. Kay aron dili ta mabugatan. Dapat muduol ta sa Ginoo aron iya tang tabangan sa atong mga kabugaton sa kinabuhi. Ingon siya diya sa Mateo 11:28, duol kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan ug gibugatan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo. So dapat atong buhaton, no, kung nabugatan na ta, dapat muduol ta sa Ginoo aron tagaan ta niya og kagawasan. No, maminaw ta sa iyang pulong kay kung mamati ta sa pulong sa Ginoo makabalo ta og unsay kamatuoran. Ug ingon diya sa Juan 8:32, mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran naghatag kaninyo kagawasan. Kinahanglan gyud nga muduol ta sa Ginoo kay aron makabalo ta sa kamatuoran. Kay ang kamatuoran naghatag nato og kagawasan sa ato ang kinabuhi. Dapat kanunay ta na magtuon sa pulong sa Ginoo aron giyahan ta sa angay nato nga buhaton. Mangayo jud ta niya og tabang kay walay laing makatabang nato gawas kang Hesukristo, no? Ug mayong gabi mag-ampo ta. Yes, Lord, dalaygon ka sa walay katapusan, Lord. Ikaw ang Dios na labing gamahanan sa tanan. Daghang salamat sa oras nga imong gihatag kanamo. Salamat sa imong presensya nagauban kanamo karong oras ha. Daghang salamat Ginoo sa imong mga pulong nga kanunay nagtudlo kanamo sa ngay namo nga buhaton kung magpabilin ni sa mga nangagi nga dili maayo sa among kinabuhi. Tabangi mi nga among makalimtan ang mga bad experience sa among tagsa-tagsa nga kinabuhi. Tabangi mi nga dili na magpabilin sa mga nangagi nga nahitabo kay makahatag ni dili maayong resulta sa matag usa kanamo. Dapat dili mi magsigi og handom sa mga bad experience nga nahitabo kay aron dili galungan ni sa tanas ang among mga huna-huna ug dapat among paningkamutan nga among makalimtan ang mga nangagi aron tagaan mi nimo kagawasan ug tabangi mi Ginoo sa pagtuon kanunay sa imong mga pulong aron makabalo mi sa angay namo nga pagabuhaton. Kining tanan among giampo ug among gipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen.